siya mga madam. Small to medium, pamain ko blue. Rafaela ang brand. O, kani mga madam, sa manikin. For only 70 pesos. For only 70 pesos. Pamain ko ani flower. Nice kayo crop top mga madam. Truly, madly, deeply ang brand. Time and two. Nag-PM daw ko nun mo si Carlene Eve Sueco. Sige na. At kung nasa order, alin na lang dito. Check ka para ma-gusto mo. I-chat lang ko mga madam. I-chat. I-PM lang ko. I mean, i-PM lang ko eh. Kundi i-comment lang ha. I-PM ko sa inyo. Para screenshot. Then, unsa man... Dili, i-PM na lang ko niya kayo. I-PM na lang ko ha. Mga madam ha, i-PM ko kung sa iyong naginahan. Screenshot lang. I-screenshot lang. Pwede na sa tele screenshot din. Kung sa akong name ba, nga gipamay ninyo, i-kuan lang, singa na na. I-chat lang dito sa akong kuan. Mas sigurado ko i-screenshot para mibawaan ko sa ilang gusto. Mga ganyan, screenshot. Man naman. Man na. Bayan, screenshot na sila. Palihog ko pa may ani mga madam, black, plain black siya mga madam. Fit to small to large, small to large for 80 pesos. Good as new pa jud kay siya mga madam. Good as new pa jud kay siya. Nice kay siya. Plain black siya, then V-neck siya. Cotton kay siya. Cotton ang iyahang. Nindot kay siya. Cotton ba? So, very nice. 80 pesos lang mga madam. 80 pesos. For 80 pesos. Ang brand ani niya is... Ay, nakakuha pa jud siya. Ay, nakatag pa siya, ma'am. Mga madam, nakatag pa siya mga madam. Nakatag pa siya mga madam, For 80 pesos mga madam. Sige. Carlene Eve Sueco. Ako rin tanawon later, madam. Kaya natin, amo naman gitimanan ko unsa din Screenshot lang. Screenshot lang. I-screenshot lang itong imong mga napilian. Palihog lang ko mga madam. Palihog ko. Kani mga madam, nice kayo siya. Pwede sa ninyo mahimog dress. Sa pawan na ninyo short. For only 70 pesos mga madam. For only 70 pesos. Pamain ko ani. Balance collection. Balance. Pamain ko balance. Ang brand ani niya Balance Collection. Nice kaayo mga madam. Cotton. Up to large. Nice kaayo mga madam. Balance Collection ang ko niya. Carol Hoffman. Nice kayo. Pwede na siya pang buntis. Hoffman. Pamain ko ani mga madam. Carol lang. Carol. Kay hang brand is Carol Hockman man. So, Carol lang. Carol. For only 80 pesos mga madam. 80 pesos. US bail ta mga madam. Dili kamahayan ang mga shirt. Mga fashion. Fit to small to large nila. XL, small to large. Small to large mga madam. Please ko pamain Carol. Carol lang mga madam, Carol.
bubukangan uban, ang usay kuha na ini kung ano para may bawaan siya trend. Okay na siya tike. Naamay mabawaan na namo kay tanawa. Dili mo nagkuha og. Para dili kayo kan ba? Kani mga madam, dress. Dress with tags pag yun ni siya mga madam. For only 100 pesos. Nice kayo. Say brand. Small to medium ang size. Pamain lang ko ani dress. Spirited Away. Nice kayo madam. Spirited mo? Spirited Away. Nindot kay tila. Dili ka mahayan. With tag pag yun. Sexy. Sexy dress. Ang brand ano niya kay Kuan. Goodwill. Ano siya? LA Heart. Very hard. Goodwill gyapon siya mga madam. Say nga ani ko. Ginahan ko ano yung suko. Pamain ko ani mga madam. Pamain ko. Ako ninyo nga ko. Sa manin. Siya, bugnaw ka na ba? Okay na ni siya kay Koton. Spirited Away. Spirited Away. Pamain ko. Spirited. Spirited lang mga madam para dali na mo ma-identify kung unsa inyong napilian. Spirited lang Awa ang likod mga madam Pito. Small to medium. Small to medium mga madam. Small to medium. Small to medium mga madam. Pwede naman sa among ikon te. Mabawaan naman yapon na kay. Kasi nga na. Kung ang sa ilang naginahan, ikuan rabi na. Okay ni mga madam t-shirt, blouse for women for only 80 pesos. Nice pa kayo madam Hindot kayo siya quality. Pamain lang ko orange. Pamain ko orange for only 80 pesos. Up to large. Up to large mga madam. XL book. Shitty? Nice kayo. Good quality. Sok-sok pag na. Sa mga naiginahan mga madam, palihog lang kog screenshot para og i-PM lang ka namo. Pagdali, di ko udi ako. What's up eh? Udi ako sa bus. Ang lipstick, lagi mo kay gusti, Gusto ko Mana man na sa ako din, dili mo. Nakapamain na ba kong black, lahi lang ang akal. Kani mga madam pamain ko. Ang brand Premise, nice kaayo. Up to medium. Nice kaayo ang quality. For 80 pesos. Pamain ko ani Large ni. Premier. Pamain ko Premier for only 80 pesos. Pamain ko ani mga madam. American lang. Kaya niyang brand is American Eagle man. American Eagle. Small to large. Good for small to large mga madam ha din. 80 pesos mga madam. Kani mana ni diri na? Dili? Mana ning na diri na?